Hi guys! Ako din Sinday Bayong. Kada adlaw mga pijud ko. Kapait sa akong kape uy. But nga na to ni gasukar bi. Kabalo ba mo asagi ka ng asukar? Karon, mga duta sa akong dreamland. Kabuntagon pa lang, nana ko diri sa uma. Dili ko mag-ani, dili po ko magtanom. Observer lang ko. Murag scientist pero walay sweldo. Pero kabalo mo unsay akong gi-observe? Ang kinabuhi sa asukar. Oo, kana bitong buta nga makapasweet sa kape? Ang yuta, dili lang yuta. Murag kusina sa kalibutan. Dinhi giluto ang mga tanom. Ingredients, adlaw, ulan, hangin, ug gamayng pasensya sa mag-uuma. Human sa uma, biyahe na pud ang tubo. Murag estudyante nga mo graduate from field to factory. Dito na siya mahimong officially sweet. Pero karon, dili na lang kamot sa tawo nagtrabaho. Nani mga makina. Ug kung madaot ang makina, napot sila'y doktor. Kani nga sukar, kamay lang tan-awon. Pero taas kayo biyahe. Ikan sa yuta, sa ulan, sa adlaw, sa kamot sa mag-uuma, hangtod sa makina sa pabrika. Ug karon, naa na siya sa kutsara. Usahay makalimot ta kung asagikan ang mga butang nga ato lang gigamit kada adlaw. Ang asukar sa imong kape, dili lang na tamis. Resulta na siya sa trabaho sa tao ug sa generosity sa nature. Siguro, dili man nato mabayran ang nature sa tanan niyang gihatag. Pero pwede man siguro nato siya pasalamatan. Simple ra kaayo. Ayaw paglabay og basura bisan asa. Tabangi paglimpyo ang palibot. Kay kung limpyo nga tong nature, mas matamis pud ang bunga niini. Busa, sunod higop ni mo sa imong kape. Hinumdumi lang gamay. Ang kalibutan, murag dakong team project. Ang yuta ang producer, ang ulan ug adlaw ang supporting cast, ug ang mag-uuma ang main character. Ug kita, audience nga naka-benefit sa ending. Duy!